Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, diya kita karon sa ikawalo nga adlaw sa atuang misa nobina alang kang Senior San Jose. O katuwa karong ipadangat ngadto sa Dios ang atong tagsa-tagsa kang mga katuyuan sulod ni Maong Santos nga misa uban diha sa pangama ni Senior San Jose. O garon mahimo kitang takos pagsaulog nining Santos nga misa ato ang hinulsulan ng atong mga sala. Kaluyan ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ang takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Dios, kinabuhi sa mga magtotoo, himaya sa mga mapaubsanon o kabulahanan sa mga matarong. Patalinghugi nga mapuanguron ang mga pangaliya sa mga nagsangpit kanimo, aron kami nga gihidlaw sa mga saad sa imong kamanggihatagon, matagbaw unta kanunay sa imong kabuhong. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pulong sa Dios nagpadayon pagkaylap. Si Bernabe ug si Saulo nakatapos sa ilang misyon ug namalik sila gikan sa Jerusalem, dala si Juan Marcos. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga gianggaag Negro, si Lucio taga Cirene, si Manaen nga namatuto uban ni Gobernador Herodes ug si Saulo. Usa ka adlaw ni ana samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo, igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila. Sanglit mga sinugo man sa Espiritu Santo si Bernabe ug si Saulo, nangadto sa Seleucia ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sipre. Sa pag-abot nila sa Salamina, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinaguga. Kuyog kanila si Juan Marcos, silbing katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluyan unta kita sa Dios o bendisyonan niya, ipadanag unta nganhi kanato ang iyang naong. Mahibaw-an unta ang imong dalan dinhi sa yuta,
diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Diyos, magdahil ka kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya, tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta imong agakon. O Diyos, magdahil ka kanimo ang tanang mga nasod. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios, ang tanang kalungsuran magdaig unta kaniya. Panalanginan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdahil ka kanimo ang tanang mga nasod. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Unya si Jesus misulting kusog. Ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako kundi kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Miyanhi ako nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman niini, dili ko hukman. Miyanhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kundi aron pagluwas niini. Adunay mosilot niadtong magsalikoy kanako, og dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti, mao niya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini, kay wala man akong magsulti sa akong kaugalingong kabubuton, kundi ang Amahan nga nagpadala kanako, mo'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Og nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag o kinabuhing dayon. Busa, ang akong gisulti, mao ang gipasulti kanako sa Amahan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa ato ang Ebanghelyo karon makaigsunan, ang ato ang Ginoong Jesucristo mipahinumdum kanato sa maong mensahe sa pagtuo ngadto kaniya. Nga ang kadtong dili magtuman sa maong mensahe, dili pagahukman, kundi aron pagluwas niini. Ang pulong nga iyang gisulti, mao niya ang maghukom ngadto sa katapusang adlaw. Ang pagtuo natong isip mga Kristiyanos Katoliko, naagyud unta gyud nay pruiba no, sa ato ang kinabuhi. Dili lang kutob nga ningon ta, nagtuo mi kang Kristo, pero ang ato ang kinabuhi layo kay sa tinuod. No? Ang ato ang mga pinulungan, ang ato ang mga binuhatan, layo kayo sa gitudlo ni Kristo. Pero miingon kita, mituo mi kang Kristo. Pero dili makita diha sa ato ang kinabuhi. Mao nga diha dapita, mao'y dako kayo natong hagit sa atong kaugalingon. Nga magkatakdo ang ato ang pagtuo, nga kita mailhan yun tang mga Kristiyanos, tungod diha sa ato ang usab nga mga binuhatan. Kay matod pa sa Dios sa katapusan unya, kini pagahukman sa iyang gisulti nga pulong, kadtong dili maminaw
o mamati o motuo kaniya. Mao nga dako kayo nato ning hagit sa atong kinabuhi nga magkatakdo ang ato ang mga hiyas sa atong kinabuhi diha sa atong pagtuo. Usahay ang ato ang mga nilihukan, ang ato ang mga pulong sukwahi kaysa atong pagtuo. Mainomdom ko sa usa ka asawa nga hinimbahon kayo. No, kada adlaw gyud musimba o niya magnobina, magrosaryo. Pero iniguli nila dito sa ilahang balay, mao ra iyahang maabtan nga ang iyahang bana magsigi og inom o magsigig inom og tanduay, no, kay palahubog man. So inigabot niya sa balay, gikan sa simba, moingon ding asawa, sus, ikaw inataya kang dako. Sige lang igag hubog-hubog. Mapayo kay trabaho. Mama, magkalibang unta ka danggit magunang iko. Tanang yaw-yaw, tanan nga mga kulira. Isulti nga tusbana. O mingon ang bana, sus day, tanawa ra day, hinimbahon ka pero wag yung ka maminaw sa wali sa pari. Unsa may wali sa pari? Ang pari kanunay yun ang muingon, pag hinigugmaay ka mo, pag pinasayluay ka mo, sa bagay paday, iniguli mo din sa tua, inikita mo nako, moingon unta ka, unsa man dong, punan paglaing tanduay. Ang kinaiya ba, no? Nato, dili magkatakdo sa ato ang binuhatan. Mao nga si Senyor San Jose, usa sa ihimplo nato nining maong dapita sa hiyas iyang kinabuhi. Nga siya nagsunod sa kabubuton sa Dios sa hilom diha sa iyang mga lihok. Sa dihang gisangunan siya nga mahimong amahan sa atong Ginoong Hesukristo, wa man gyud to mahimong nahayahay ang ilang kinabuhi. Isip pagka magtiayon, iyang isip pagka ama-ama, wa gyud to mahimong hayahay. Ordinaryo ra ang ilang pagpuyo, himo ka ng panday ray trabaho. Nanganak si Maria, iyahang gikuyugan, nanganak dito sa dili bigay may pagkahimutangan kay wa nay abutanan, puno na. Pero wa gito si Senyor Jose sa reklamong nagbagulbol pud sa Ginoo nga sabi Ginoo. Kalisod ba hinuon himuning kinabuhian? Kadtong nagpanaw sila padong sa Ehipto, gabiing dako nga iyahang giiway ang batang Jesus o si Maria sa kapungot ni Hari Herodes. Nagpanaw sila sa desierto, gabi. Iharag yung gipuyan o gituman ang iyang irresponsibilidad diha sa hilom sa iyang pagkaama-ama sa atong Ginoo. So diha makaigsunan, malandong ta usab sa atong kinabuhi. Ilabi na ni karon nga diha puta sa panahon sa crisis. Siguro daghan po siguro nato ron mga daghan na nagbagulbol. No? Wa na mahimutan kay wa nakalaan. Wa nakasuroy og mall. No? Daghan na siguro gusto nga musuroy. Daghan na siguro gusto mag-shopping. No? Gusto mga parlor, mga spa. Pero nining panahon karon nga naata nga nagagwanta, mahimo diay nga mapuy-an nato ang hiyas sama ni Senyor San Jose nga diha sa hilom
makapamalandong, magtuman gihapon sa atong mga responsibilidad, isip pagka Kristiyanos, isip pagka Katoliko. Nga daaghang mga tsansa diha sa atong palibot nga ang atong kinabuhi makapraktis ta sa atong pagkakatoliko. Ilabi na diha karon sa ato ang pagtan-aw o paglingi-lingi sa ato ang mga kaigsunan nga naa sa panginahanglan. Ang mga adunay daghan, makahimo nga paambi sa unsa may naa nila ngadto sa ilang mga kaigsunan nga naa sa palibot nga wa yun. Sama karon nga ato ang nasinati. Daghan sa itong mga kaigsunan, makita na ko sa Facebook, nindot kayo, no? Sila usab naninguha na di yun maato ni sa gobyerno pagpakaon ng tanan. Sila usab tungod kay na may daghan nakahimo usab, no? Paghimo sa ilang ordinaryo nga pagtabang ngadto sa ilang mga silingan, pagkanindotan ng aksyon na unta ingon niini dili lang unta mahitabo nga sama nga naata sa crisis o nay virus, no? Kung dili sa to ang yung pagka Kristiyanos Katoliko, isip pagka magtutuo o sumusunod ni Kristo, maong yun unta na ang atuang kinabuhi isip Kristiyanos. Nga diha sa atuang kinabuhi, sa atong lihok, sa atuang mga pulong, makitaan o masinati nga kita di ay mga tinudanay gayod nga nagtuo kang Kristo, dili lang sa pagkangan nga binunyagan tag mga Katoliko, kundi diha gyud ay sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Manindong kita. Maigsuon ang Dios nagbuot nga tanang tao maluwas o magtawag kanato aron ilhon ang kamatuoran. Busa modangop kita sa pag-ingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinhugi kami. Alang sa simbahan sa Dios, nga agakon siya sa Dios o panalipdan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang katawhan, nga hiusahon unta sila sa Dios, diha sa kalinaw pag sinabtanay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga anaa sa kawadon, nga hupayon sila sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga kabatanunan, nga makabaton sila og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga minahal nga igsuon nga mipanaw na, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Dios sa gugma among dalangpanan o kusog, patalinghugi nga among pag-ampo kay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magigsoon magampo kita ron nangakuha o ang inyuhang sakripisyo, dawaton sa Dios nga mahal nga makagagahom sa tanan. O
O Dios, pinaagi sa pagbinayluay nining sakripisyo, nagpaambit ikaw kanamo sa usa ka halangdon nga pagka-Dios. Itugot na ngamuyo kami nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuoran. Sa ingon magbuhat unta kami subay sa kahibalo nining maong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami pagday kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo among gihalad nga sakripisyo sa Pasko. Kaya among kaaraang kalaot natapos na usa ka kalibutan na gunom gibag-o diha kang Kristo gitibuok pag-usab among kinabuhi. Tungod niini uban sa kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang anghel sa kalingitan niduyog pag-awit sa himno sa himaya sa walay huno nga pag-ingon. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imuhang espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nilingpad sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kaimo kami giisip, nga ngayon nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa,
ni Jose among obispo, ni Medifil iyang kaabag nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdum mi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumod nga mabanhaw sila. O ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaloy ikaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, o ba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, o ba ni San Jose ngayang bana, o ba sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, o ban kanila amo ikaw nga daygon, o amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita ngadto sa amahan, ug atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manalubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amuang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay banaa kaninyo. Atong ipakita ang atong panaginigsunay.
Magaigsuon mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita. O Ginoo, patalinghugi nga mapanguro ng imong katawhan, o himo nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, makalabang gikan sa karaan nga na sa bagong kinabuhi diha kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Orasyon Pirata batok sa COVID-19. Kitang tanan. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami batok niining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga unahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug sa nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyo po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Jose. Regina Celli, Reyna sa langit maglipay ka, Alleluia. Kay siya ang takos imong gipadala kanila, nabanhaw sumala sa iyang giingon. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay ug magsadya ka o Birhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Hallelujah. magampo kita. O Dios nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan, itugot na nga muyog kami kanimo, nga tungod sa panabang sa Birhen Maria nga inahan, makabaton kami sa kalipay sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo umaanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadaan ninyong kalinaw o ipaambit ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Señor San José, matarong ka
sa bata nga si Jesus. O Senyor San Jose, esposo nga hapot ni sa inahan sa Dios, putlingon mo kami. O Senyor San